Magampo ta, abli ang akong mga mata, aron ako makakita, ug mga katingalahang butang gikan sa imong pulong. Amen. Genesis Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 25. Nagaingon, og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og ipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Kini mao ang mga sinugdan sa mga langit ug sa yuta sa pagbuhat kanila sa adlaw nga si Jehovah nga Dios naghimo sa yuta ug sa langit. Ug wala pay tanom sa kapatagan nga diha sa ibabaw sa yuta ug wala pay tanom sa kapatagan nga misugod sa pagturok kay si Jehovah nga Dios wala pa magpaulan sa ibabaw sa yuta ug wala pay tawo nga makauma sa yuta. Apan dihay misaka nga gabon gikan sa yuta nga nagbubo sa tibuok nga nawong sa yuta. Ug giumol ni Jehovah nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta ug gihuy-pan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. Og si Jehovah nga Dios nagbuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang giumol. Ug nagpaturok si Jehovah nga Dios gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa igtatan-aw ug maayo nga kalan-on. Ug ang kahoy usab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman ug ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. Ug migula gikan sa Eden ang usa ka suba sa pagtubig sa tanaman ug gikan didto nabahin kini ug nahimong upat ka mga sanga. Ang ngalan sa usa ka pison kini mao ang nagalikos sa tibuok nga yuta sa habila nga didto adunay bulawan ug ang bulawan niadtong yutaa maayo. Didto usab may bidilyo ug onyx nga bato. Ug ang ngalan sa ikaduha ka suba Gihon. Kini mao ang nagalikos sa tibuok nga yuta sa Ethiopia. Ug ang ngalan sa ikatulo ka suba Hiddekel. Kini mao ang nagapadulong ngadto sa atbang sa Assyria. Ug ang ikaupat ka suba mao ang Euphrates. Og gikuha ni Jehovah nga Dios ang tawo ug gibutang siya sa tanaman sa Eden. Aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehovah nga Dios nagsugo sa tawo nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug daotan, dili ka magkaon niini. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayud. Og miingon si Jehovah nga Dios, dili maayo nga ang tawo mag-inusara. Pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Og giumol ni Jehovah nga Dios gikan sa yuta ang tanan nga mananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan ug sila gidala niya kang Adam aron makita niya kung unsaon niya paghinganlan kanila. Ug ang tanan nga gihinganlan ni Adam sa mga mananap nga buhi kana mao ang ngalan niini. Og gihatagan ni Adam og mga ngalan ang tanan nga kahayupan ug ang mga langgam sa kalangitan ug ang tanan nga mga mananap sa kapatagan, apan alang kang Adam walay hingkaplagan nga tabang nga angay kaniya. Og gipahinanok ni Jehovah nga Dios si Adam og nakatulog siya. Unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusok ug gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Og ang gusok nga gikuha ni Jehovah nga Dios gikan sa tawo gibuhat niya nga usa ka babayi ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Og miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya pagaganlan nga babayi kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug moipon siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod ug silang duruha mga hubo, si Adan
si Adam ug ang iyang asawa ug sila wala magaulaw. Mag-ampo ta? Hatagi ako og gahom sa pagtipig sa imong pulong sa akong kasing-kasing aron ako dili makasala batok kanimo. Amen.